Oras sa atong leksyon. Sinima na nga pagtuon sa pulong sa Dios sa nahanay nga mga topiko gikan sa balaang kasulatan. Sa pagsugod, magampo kita. Nagapadayon kami sa pagpangayo kanimo Dios. Sa dugang nga panalangin, sa lugway nga pagserbisyo sa S&S Media Ministry. Salamat Ginoo nga niaging mipipila ka mga tuig imong giubanan kini nga ministry ug hangtod karon ipadayon ang imong pagpakiguban. Salamat kay ikaw nagatubag sa among pagampo sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Sa naandan ako mag-ingon kaninyo sa gisulti ni kanhi Secretary sa Department of Education, Jesly Lapos. Education is solution. Sa espirituhanon nga bahin, kung maedukar kita sa pulong sa Dios, kung maedukar kita sa pagtuon sa iyang mga pulong, mapaligo na natong pag-alakad. Malikaya nato ang pag-uban sa mga apostasiyang nakalihukan. Malikaya nato ang pagluya-luya sa pagtuo. Malikaya nato ang pagtutok sa atong isig katao. Malikaya nato ang atong pagka-judgmental o legalismo. O kung kini ato nang nabatnan ang pulong sa Dios, magtukaw kita. Magtukaw sa pagbantay niini nga dili kita mapukan. Kaya nagingon ang bantugan nga komentarista sa Radios Cagayan de Rossetti, ang lungsod nga nasayon mo'y makapalig-on sa demokrasya. Apan ang lungsod nga nagpasagad, makapukan sa kagawasan. Mga kaigsunan, wala lang yung tama hibalo. Wala tang magkamatikod, I mean. Nga natao ang S&S Media Ministry sa konsepto niya itong tuig 2011 sa Nobyembre 28. Natao ang konsepto sa pagtukod sa media ministry. And the following year, 2012, nahimugso gayon ang atong media ministry. So kung atong ipon mga kaigsunan, 12, 13, 14, mga pila na ka mga tuig, mga kaigsunan, nga nag-exist ang atong media ministry. Dalay ko ng Ginoo nga bisag ginagmay ra gyud atong ginahimo. Usahay medyo mawad ang tagpaninapi pero wala gyud ta makabsi. Kaya Ginoo nagasustento. Pinaagi niini sa pagtapos niini nga tuig sa 2015. Buot na kung ihatod kaninyo ang pagpasalamat. Kay kung wala kamo, walay S&S Media Ministry. Ang inyong kanunayng pagsubaybay sa atong lesson, ang inyong pagbasa sa atong lesson, ang inyong pag-share ngadto sa uban, ang uban nga nagagamit sa mga iglesia, pinaagi sa hard copy nga mo'y gigunitan sa mga magtutudlo, ang uban pinaagi sa projector nga ilang gipakita ang atong video, o pinaagi usab sa inyong mga salapi nga inyong gitunol nga natukod kining atong recording studio. Dako-dako na ning nga kantidad gikan kini kaninyo. But na kung pasalamatan ang mga donors. Kamo na sayo og kinsa kamo. Nga kini natukod ang studio tungod sa inyong mga donasyon, mahinungdan nga kita nagpadayon. Buto sab nako pasalamatan ang mga nagahatod og nagpadala sa ginagmay nga salapi alang sa atong expenses, sa atong recording, editing, cameraman. Salamat nining tanan. Inyong gisuportahan kini, mahinaot kamo ako na sa 2016 magapadayon gihapon kamo sa inyong pagsuportar mga kaigsunan.
Ayaw ninyo ihikaw ang mga panalangin nga naa diha kaninyo. Kay kung anaa kamo, ang S&S Media Ministry magpadayon. Gamay di ang koreksyon. Akong gitanaw ng atong record. Nahimugso ang konsepto nining Media Ministry tungod sa inyong mga sugyot sa Facebook. Akong gidawat ang inyong challenge. Dinhi nagsugod ang konsepto ni atong November 28, 2012, dili 2011. In the next year, 2013, nagsugod dayon ang atong media ministry. Apan gusto ko nga musugod ta sa November 28, 2012. Kay nining panahona, mo'y akong pagpakadawat sa usa ka Facebook friend. Daghan naman tong nag-challenge nako nga magbuhat ang atong kaugalingon. Apan ako nagbalibad. Apan kining usa ka babae nga tuwa sa langyaw nga dapit. Di na ko malimtan ang iyang gingon, Pastor. Kanunay ikaw nagasugyot ka namo nga moadto kami sa mauni nga website. Nga moadto kami niini nga programa. Kanunay ka nagsugyot niyanan. Apan Pastor, sama kami sa customer sa restaurant. Kami ang mopili sa among menu. Ikaw mo yung among gipili. Niadtong panahon ng mga kaigsunan. Kay kaadlawon to na ako nadawat. Samtang dito ko sa Davao nga nagpuyo sa ka-hotel. Niluhod ako ng iyong ko Ginoo. Kumbot nimo nga ako magpadayon sa media ministry. Ablihi ang dalan. In the year 2013, nagsugod ang atong media ministry. Wow. 2013. 14, 15. 3 years or 2 years. Nagpadayon ang S&S Media Ministry. Magpadayon kamo, ako magpadayon. Ang Diyos magpadayon sa pagpanalangin nini. Ano yung kita sa katapusan na lesson? Lesson 13, December 19 to 25, 2015. Lessons from Jeremiah. Sumada na kini sa sinulat ni Jeremiah. Ang teksto na kaingon, Jeremiah 23:5. Behold, the days are coming, says the Lord, that I will raise to David a branch of righteousness. A king shall reign and prosper and execute judgment and righteousness on the earth. Excuse me. Kining David, a branch of righteousness. Walay lain. Mao si Ginoong Hesus. Siya mo'y branch of righteousness gikan sa kaliwatan ni David. Nga maghahatag og paghukom og pagkamatarong ni ninyo ta. There is no other than the Messiah, Jesus Christ. Niya na kita karon sa katapusan sa pagtuon. Sa kinabuhi ni Jeremiah ug sa nasod sa Juda. Puno sa kaagi. Mga drama sa kinabuhi. Mga emosyon, mga enerhiya, mga pagpangabudlay sa atong propeta. This is the book of Jeremiah. Sama sa ubang propeta, si Jeremiah nagsulat sa mensahe gikan sa Dios. Alang sa tukma nga panahon, alang sa tukma nga katawhan, alang sa tukma nga circumstansya, specific time, specific people, specific circumstances. Bisan lahi-lahi tod ang circumstansya o panahon. Niadtong panahon ni Jeremiah, apan ang makatalagmanong prinsipyo maura nga gipadayag nga managsama ra gihapon alang sa kaliwatan sa mga katawan sa Dios.
Sama pananglit nganong mauma-urman ang panahon ni Jeremiah og sa ato. Sama pananglit sa pagkamatinud-anon sa Dios o sa pagkamatinud-anon sa iyang kasuguan. Sama pananglit sa matuod nga relihiyon sa gugma, ingon nga kaatbang sa patay o uga nga mga ritual nga makahimo sa tao nga bugnaw ang pagtuo. Nganong managsama? Sama pananglit sa pagkaandam nga mamati sa mga koreksyon, bisan pa kini nga supak sa gusto nato pamatian. Sama pananglit sa tinud nga revival and reformation, pagpabuhi o reformasyon. Sama pananglit sa pagsalig nato ngadto sa Dios sa iyang masaad, inay nga mosalig kita sa tawhanong kusog. Mao ni ang parallelism sa panahon ni Jeremiah ug sa atong panahon. Ingon nga kita mga Adventist, atong nasabtan nga ang sentro nga dako nga panagbangi, panaglalis, mao kining mosunod nga mga isyu. 1. Gipanaglalisan ang karakter sa atong Dios. Unsa ang kinaya sa Dios? Sa unsa nga siya sama? Kinsa nato ipakasama ang Dios? Mao kini ang sentro sa panaglalis, panagbangi bisan pahangtod karon. Ang Dios ba usa ka mabangis sama sa gihulagway ni Satanas nga ingon ni ana kabangis ang Dios? O siya usa ka Dios nga mahigugmaon, maamumahon, nga malalayang gusto, mao lamang ang makaayo kanatong tanan. These are the central issue of controversy before and even today. May nungdanong kining issue. Kay kung dili, unsa ka ang atong sitwasyon kung ang Dios dili pa mahigugmaon? Kung ang Dios dili pa maamumahon? Kung ang Dios dili pa mainantuson, asa ka kita karon? O pananglit ang Dios, ganahan lang yun nga magperohisyo sa mga katawan. Ganahan lang yun nga iyang lisod-lisurun ang tao. Makaayong kita, kung maumangganing na nga klase ang Diyos, mas maayo pa wala Diyos. Kining tanan nga sentro sa panagbangi sa pangununa sa tao. Nga ang Diyos mabangis, ang Diyos malipay nga magperohisyo sa tao. Usalan ang tubag dato nini, ang tubag Kalbaryo sa krus. Nagdugang si Ellen White sa iyang sinulat. Sa iyang sinulat sa Great Controversy, page 675. Nagingon si Ellen White sa iyang sinulat. Dili gayud nato hikalimtan nga siya nga adunay gahom nga nagbuhat sa universo, ang hinigugma sa Dios, harianon sa langit, siya nga bisan pa ang mga kirubin ug mga nagasidlak nga serafim, malipayon nga nagsimba kaniya. Siya nga nagpaubo siyang kaugalingon, aron lang ipataas ug ituboy ang nahulog nga tao sa pagpakasala. Siya ang mipasan sa sala ug kaulawan sa sala, ug ang paglingiw sa daong sa iyang amahan, hangtod nga ang kasakit sa kalibutan, nakapadugmok sa iyang kasing-kasing, ug iyang kinabuhi nadugmok sa Kalbaryo sa krus. Kanang magbubuhat sa universo, manlalaban sa tanang destinasyon. Ila iyang gisalikway ang iyang himaya, ug nagpaubo sa iyang kaugalingon, gikan sa gugma, ngadto sa tao, nga nakapaghimata, ug nakapatingala sa pagdaig, ug sa pagsustinto sa universo. Ang gihulagon na Ellen White, walay lain, si Jesus, nga nagpaubos sa iyang kinabuhi ni ninyo ta. Siya maong Diyos nga tinubdan sa kinabuhi. Siyang makagagahom, siyang magbubuhat,
apan siya usab og Dios sa paghukom. Dios nga nahigugma sa pagbalik-balik sa pagsulti nga nagatawag sa mga katawhan sa paghinulsol gikan sa atong sala sa pagbiya sa dalan nga nagahatod kanato ngadto sa kalaglagan. Gitawag kita adlaw-adlaw gikan ni anang dalana sa kalaglagan. Para mga tao sa unang panahon nagahimo sa mga ritual kanang mga seremonyas bitaw sa templo. Ang ilang relihiyon sa mga ritual daw nagsalig na lang sila sa mga ritual apan walay personal nga pagbati sa ilang gituuhan. Ang mga ritual sa ilang relihiyon naghimo kanila nga daw ila na lang nabatasan ang mga ritual apan ang pagtuo bugnaw, patay, walay kinabuhi. Si Jeremiah nakiglayog ni ining mong kabugnaw sa pag-alagad sa mga tao. Tungod kay ilang gisandig ang ilang pag-alagad didto sa mga tulumanon sa mga ritual. Matud pa sa konsepto sa mga Hudyo, basta lang na kami mga kaliwat ni Abraham, secured namin yana. No? Basta kaliwat kami ni Abraham. Kini mo'y dakong limbong sa mga katawan sa Huda. Kini mo'y dakong limbong nga abot silang una basta kaliwat sila ng Abraham, secured na sila. Sa Jeremiah chapter 6 verse 20, mga imported nga mga frankincense, mga insinso, mga kaigsunan, mga imported. Nagsalig sila. Wow! Ha? Kining among mga insinso nga gihalad, kanang mga mera nga among ginahalad, mga imported kinigikan sa Sheba. Apan mga kaigsunan, walay pagtuo. Nga nagainit sa ilang kinabuhi, kaila lamang gisalig ang tanan dito sa mga ritual. Sa Jeremiah 7 verses 1 to 10, nagpasidaan si Jeremiah. Ayaw kamo pagsalig. Tungod kay kamo nagasimba sa templo, sigurado na kamo sa relasyon sa inyong Diyos, dili ka na mao. Tungod kay ang tawag sa Diyos kanila, dili ang mga ritual, kung dili ang pagkorehir sa dalan nga hiwi, ang pagbag-o sa ilang kinabuhi, mao ni ang pangayo sa atong Ginoo. Muadto lang sa templo, maghimong mga ritual, nangayo kuno og kapasaluan sa sala, apan walay kausaban sa ilang kinabuhi, hiwi lang gihapon ang dalan, walay pulos. Nang daog-daog sa ilang sikataw, walay justisya nga ilang giampingan. Mao ni ang pinakadako nga limbong sa mga tao nga nagunaw na sila, nga gipasaylo na sila sa Dios, bisan wala sila nagatuman sa ilang pakigsaad sa covenant sa atong Diyos. Kinahanglan ang atong relihiyon sa atong kasing-kasing. Sa Romans 14:12, ang matag usa manubag sa atubangan sa Dios. Corporate play kinatibukan. Ginatawag sa Dios ang pundok. Sa Jeremiah 2:21 gitawag kini nga pinili nga kaparasan, the chosen vine. Sa Jeremiah 11:15 ug Jeremiah 12 verse 7 gitawag kini nga mga katawhan the beloved of God. Sa Jeremiah 12:7-9 gitawag kini nga mga katawhan the heritage of God, panulundon sa Dios. Sa Jeremiah 12:10 gitawag kini my own vineyard, akong kaugalingong kaparasan. Sa Jeremiah 13:17 gitawag kini my flock, ang akong mga panon. Corporate kini nga paghulagway sa mga katawhan sa Dios. Apan ayaw kalimot, gikan ni ining pagtawag sa mga katawhan sa Dios,
Pag-abot sa panahon ni Hesus, kining pundok sa mga tao, iyan ang gitawag na iyang iglesia. So corporate clay, katong kaparasan, katong the beloved, katong the flock, corporate clay sa panahon ni Hesus, gitawag kini the church. Apan bisan pa nga ang mga katawan gitawag sa iglesia, di nato malimtan, ang kaluwasan is individual, dili por iglesia. Ang matag usa gitawag, matag usa ka nato gitawag. Sa paghigugma sa Dios, bugos natong kasing-kasing, bugos natong nauna, o bugos natong kalag individual. Ang Biblia nagahisgot sa kinayang pundok sa iglesia. Apan ang matuod nga pagtuo buhat kini sa matag membro nga gitugyanan sa Dios sa paglakaw adlaw-adlaw. Akong i-simplify. Samtang gitawag ang mga katawan sa Dios sa pagtipon sa iglesia, di nato malimtan, individual ang atong relasyon ngadto sa atong Dios. Individual ang atong paglakaw sa dalan sa pagkamatarong. Ang puntong akong gidala mga kaigsunan mo, na maguyuban, masubo. Nga tininunan niyang pag-alagad ang uban nga nasa iglesia, muro balag tiyaw-tiyaw lang, dahil sila maluya. That's wrong. Samtang gitawag kita sa iglesia, ayaw pagpaabot nga ang tanan muduyog kanimo, individual ang atong paglakat, mga kaigsunan. Jeremiah chapter 10 verses 1 to 5. Gipakita ni Jeremiah nga ang gisimba sa huda nga mga Diyos walay gahom, walay pulos, empty, hawang, ug baka kini. Samtang sa pikas nga bahin, gipakita usab ni Jeremiah nga adunay Dios nga nagabuhat sa langit ug yuta, nga kini nga Dios mulungtad sa walay katapusan, kansang gahom mo'y nagapalihok sa tibuok nga universo. Dayag kaayo nga ang imbitasyon ni Jeremiah, dili gyud ta mo lagad sa matuod nga Dios. Nga mo'y atong simbahon inay sa mga Diyos. Sa pagkakaroon, kitang mga Adventist, wala tay physical nga Diyos nga atong gisimba. Wala. Wala tay giludhan nga larawan. Apan mga kaigsuunan, sa atong kapanahunan karon, ingon nga mga moderno nga Israel, aduna kitay moderno usab nga mga Diyos. Unsa man ang moderno nga mga Diyos. Bisag unsa, mabutang man kana o mataw, nga imong gitagad o gihigugma labaw sa Dios, kana mo imong mga Diyos. Bisag unsa, mabutang man nagmataw, manegosyo unsa, kung atong pagtagad labaw sa Dios, kana mo'y atong mga Diyos. Ug bisag wa kita magluhod sa mga physical nga mga larawan, sa pagkatinuod ang atong gisimba ang moderno nga mga Diyos. Unsa man kining mga moderno nga mga Diyos. Gisgutan kini sa atong lison. O ginganlan, sa karon ang moderno nga Diyos, digital devices. Wow! Bisag naa sa simbahan, hala, ukay-ukay og Facebook. Bisag naa sa simbahan, ukay-ukay og mga unsa diha sa mga games, mga kaigsunan. Atong mga bata, gipasagdan nato nga gadula sa sulod sa simbahan, sa ilang mga iPad, mga games, mga kaigsunan. Wala na kita magkatagad sa pag-worship mga regular. Kaya nga itong gitagad ang telebisyon, mga TV, nobela. Bisag unsang na mga butang. Mag-gadget man ka na, maprograma o kinabuhi. Kung kini mulabaw sa paghigugma sa atong Diyos, kana mo'y atong mga Diyos. Sa tinuday balo kita, nga kining atong mga Diyos ka moderno, dili kini mo'y makaluwas ka nato. Sa tinuod na sayod kita, nga dili kini mulungtad,
mga kaigsunan. Ug ang usa nga atong makuha nga leksyon sa sinulat ni Jeremiah mao nga ang minsay ginadawat sa gamay lamang gikan sa kadaghanan. Judah, Israel was the chosen people of God. Apan dili ang tanan nga taga-Huda na minaw ni Jeremiah. Adunalay pipila, gamay lang nga mga tao. Ug kining gamay nga mga katawhan nga mituo kang Jeremiah, mao nang ginatawag the remnant, mga kaigsunan, mga salin. Si Ellen White sa Prophets and Kings, page 466, nagpadayag nga bisag giunsa pagbadlong ni Jeremiah ang apostasya sa Huda, da walay paghunong. Ang pagpahibalo ni Jeremiah nga ang pagpaulipon lamang sa Babylonia mao ang sulbad sa ilang kagahi, sa ilang utok, kana nga tagna mo'y nakapabilanggo kang Jeremiah. Apan salamat na lang nga sa nagpadayon nga kagahi wala mo biya ang Diyos kanila. Nagpadayag ang Diyos kang Jeremiah nga andam lang gihapon siya nga mo pasaylo og muluwas, nga iyang matuman ang saad kung lamang sila magpabilin. Kini mo ay atong kadasig karon, sa atong kapanahunan karon, nga kung pananglit palayo lang ang atong iglesia, daghan nga wala mananiod sa pag-alagad, pabilin ta, bisag pila lang ta, bisag gamay lang, nga numan, saad kini sa Dios, nga niyang salin nga mga katawhan, dili niya biyaan. Sa kagrabing apostasya sa Huda, adunay gamay nga pundok na nagmatinud-anon sa pag-alagad sa Dios. Dako kayo ang kalihukan sa apostasya sa sinulat sa Jeremiah. Apan di nato malimtan, adunay gamay nga pundok didto sa Huda, mga kaigsunan, nga gusto sila nga mutuman sa kabubuto sa Dios. O kining gamay nga pundok, magapadayon kini. Ang gamay nga pundok, diha kuhaa sa dako nga pundok. Ang dako nga pundok karon nato mao ang Seventh-day Adventist Church. O ang remnant naara sa sulod. Kay kung mugawas kita gikan sa dako nga pundok nga atong iglesia, dili na kita remnant. Nangasaag na ta, mga kaigsunan. Kaya ang gamay nga pundok naara sa sulod, mga kaigsunan. O kining gamay nga pundok o salin o remnant, magapadayon kini sumala sa Revelation 12:17. Bisan pangtos pagbalik sa atong Ginoo, ang remnant lang yun, mao ang makadawat sa kaluwasan. Sa Jeremiah chapter 23 verses 1 to 8, bisan pa tungod sa kadautan sa magbalantay sa karnero, nagipasalag ang mga panon, apan ang Diyos magatigom sa remnant sa mga panon, kay siya mao magbalantay nga matinud-anon sa mga karnero. Kining matuod nga magbalantay sa karnero nga mao si Hesus, nga gitawag righteous branch gikan sa kaliwatan ni David, walay lain mao Misaya nga si Hesus. Sa panahon nga dinhi si Hesus, ang matuod nga magbalantay, iyang gitipon ang iyang mga remnant. Asa gitipon? Sa iglesia. Partial kini nga pagtipon sa sulod sa iglesia ang iyang mga remnant. Mikailap ang remnant, mga kaigsunan, sa tibuok nga kalibutan. Mikailap. Kay mao kini ang iyang salin. Apan makasusubo, kay dili ang tanan na nasa remnant, mga kaigsunan, sa salin, nagmatinud-anon. So adunay nabilin gihapon. Ug sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, the final gathering of the remnant, which happened partially in the first coming of Jesus Christ, the final gathering of the remnant will happen in the second coming of Jesus Christ. Ang ikaduhang pag-anhi ni Hesus, mga kaigsunan, mao ni ang katapusan nga pagtipon
sa iyang mga salin. Mortas panapos. Usa ka sa imong una-una. Napakyas ba o nagmalampuson sa ministry si Jeremiah? Ultimately, wala mapakyas. Nga naman, naay-remnant mga kaigsoon. Naay-remnant, naay-salin. Si Jeremiah o si Hesus adunay panagkaparehas ang paghitabo. Sila, Jeremiah o Jesus, gisalikway sa kadaghanan. Silang duha, gipakigbatukan sa mga spiritual leaders. Sa panahon ni Jeremiah, ang mangilad na kalaban ni Jeremiah, spiritual leaders. Sa panahon ni Hesus, ang mabugat niya nga kalaban, spiritual leaders gihapon. Jesus ug Jeremiah, gipaninguha nga sila mamatay. Gipaninguha nga sila mamatay. Si Jeremiah, giluwas pinagi sa people power. Ultimo nga mga membro mo'y mialsa o miadto sa saserdote pagluwas kang Jeremiah. Apan mga kaigsunan, si Hesus, ang saserdote, mga tribal leaders, mga membro sa tribo, mo'ng mipalansang kang Hesus. Si Jeremiah, wala mamatay ingon nga martir. Si Hesus namatay ingon nga martir. Silang duha sa ilang ministry mao lang gihapon, ang kadaghanan wala motuo, apan adunay remnant, adunay salin. Si Hesus adunay remnant. O kining remnant mao ikaw ug ako. Dili kita mo gawas nini nga iglesia. Kay kini nga iglesia mao ang dapit nga gitawag ang mga remnant. Niya na kanato individual. Tungod kay ang paglakaw sa dalas pagkamatarong is individual. It is not corporate. Practical application. Ang kagahi sa mga tao kaniadto og karon, pareho lang mga kaigsunan. Lain-lain lang ang katarungan sa dili pagpatuo sa talambagan. Kaniadto Dios ang problema. Karon materialismo ang problema sa iglesia. Kaniadto Dios ang ginaampuan. Kaniadto ang anak mo gihalad na sinunog. Apan karon kwarta mo gipalabi nga nahimong Dios. Bahala og wala na estandarte. Bahala og nakalapas na sa kasuguan sa Dios. Basta ang kwarta. Materialismo ang dako nga problema karon mga kaigsunan. Kaniadto ang mga anak sa Israel nakigminyo sa dili matinuhon. Karon ana ay pipila nga nagabuhat usab sama sa ingon. Kaniadto ang kadaghanan nagminyo sa dili matinuhon. Karon adunay gihapon biya gihapon. Ang uban nakabarog, ang uban nangawala sa pagalagad. Kaniadto ang mga spiritual leaders mong kaaway ni Prophet Jeremiah o ni Jesus. Kaniadto ang mga spiritual leaders mo ang mga very oppressive, mga madaog-daugon. Karon, magtukaw kita. Magtukaw kita nga dili unta kini mahitabo. Karon, nag-aawhag ako sa ako mga kaubanan sa buhat. Kanatong mga ministro, ampingan nato ang pagkabalaan sa atong pagkapangulo sa buhat. Nga dili masubli ang kahimtang sa panahon ni Jeremiah o panahon ni Hesus. Nga ang spiritual leaders mo nagdaog-daog, mo naglapas, mo mibabag. Away from it, God forbid, ato kining ampigan. Kaniadto ang Dios wala gayon mohunong sa pagtawag sa paghinulsol. Karon nagtawag lang gihapon siya hangtod sa dili pa musira ang kaluwasan. Ang kaluwasan musira individual. Sirhan ang individual nga kaluwasan. Kung ang tao mamatay nga wala siya mobalik sa pag-alagad nga matinudanon, sirado ang kaluwasan.
ang tao mamatay, nga nasa matidunano nga pag-alagad, silyado siya sa kaluwasan. Apan adunay corporate kinatibukan nga pagsira sa kaluwasan. Mahitabo kini, kung mahuman na ang ministry ni Ginoong Hesus didto sa sanktuaryo, matapos na ang atonement, ug mutindog na siya nga dili saserdote, apan hari sa mga hari, then corporately ang kanitabukan, sirado ang kaluwasan. Dili nato hulaton nga musira ang kaluwasan individual. Mangandam kita. Kay kung pananglit manaog kita nining kalibutana sa lubnganan, nga naas pag-alagad, we are sealed for the salvation. Apan malas kung manaog kita sa lubnganan, nga puno sa pagpakasala, we are sealed to damnation. Adlaw-adlaw, atong himuon sa adlaw sa pagpangandam. See you next week. God bless you all. Kininyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano sa S&S Media Ministry, Kansang Buhatan, Anes Cagayan de Rossetti, Philippines. Magaingon, sa sunod nga simana, magkita na usab kita.